Ba, mayong gabi di ay sa atong tanan di anasad mangumusta kaninyo ang lisngag nga ilo. Kumusta mga kaigisunan, mga nag-subscribe na ako. Daghang salamat kaninyong tanan. Ug sa wala pa nag-subscribe, palihog lang pag-subscribe. Tuslo ka nang nag-anaw. Nya kanang nay puwa nga subscribe, pinduta na. Nya kanang nay kampana, pinduta nag-apil kaya ron kalimbang-limbang yun ang kita yun ang agi ba. Akong ilayo gamay. Pasensya na kayo, wa man tayo monopad makita tong ilok. Hatay lagi. Ato lang ning lingaw-lingaw na tong kaugalingon kay ang akong mga kauban diri, nang lakaw na sad sila. Saon tong mga tuhan na kay di magkapujog tiil tong atay tong mga na balik mag-ubo-ubo nito sunugo to nawa. Hindi maglikay nga hibaw daghang kay kaso diri ning pandemya karon. Atay. O nya ayo lang mga kahigalaan. Niya nasad ko ha kay saon man nga mao man atong kahimtang og wa nay trabaho. Mao rin ni atong kalingawan, di ba? Artista ko no, artista oy. Daghan pa bisika tong batig naong. Ikaw, wa pa ka subscribe? Matan-aw na may YouTube na ako channel. Subscribe dayon ha kay dili sa tanan nga ingani natong video. Atong paningkamuton nga malipay mo. O pwede sad mug ka ng kuan. Masunod buwan mag LS na tani kay atong tanawag ang sabay kan ba. Mga kaibigan, this is Papa Gani. Come to Papa. Ayaw kalimot ha. Akong Facebook is Gani Dotalio. Nya, mantay kuan na ni. Ito lang ning okay ra unta ka na mag-istorya ta nya. Tagay-tagay kog tuba diri no. Lamang po'y tuba agad, wa pa'y sanggutan, wa'y lubi. Manang nya kay naginusara man diri. Sama rasad kog na ako'y kauban diri, di ba? Giistorya na ako ang akong kaugalingon. Pagkadungog ninyo pagkakita na ako, kinahanglan nga ang akong video po dili man kumayo nga magpakatawa ninyo magpagitik-gitik, gitikon ta mo sa mga sunod na akong video. Dili mo magmahay. Di ba? Ana lang na. Pwede sad mo suggest na ako kung sa akong video basta kaya na ako akong buhaton. Ayaw lang ko ninyo pa ka nagbildo kay lisod kayo na. Basta kaya na to mga kaigsunan. Atay kaigsunan mo ra ng kampanya ni. Shout out day ko sa akong mga amigog amiga ha. Labi na sa mga hindang Leyte, labi na sa mga tao sa hindang Leyte. Palihog lang pagamping mo kay ato ni tanan. Nya magamping. Maura to'y ako, shout out ko sa akong igagaw na si Jonathan Bascones nasa Solfi. Kay Andrew Bascones nasa Solfi gahapon. Ug sa akong igsuon na sa Riyadh si Larry Boy. Tropang Marikina, Larry, ay Homerja, Hana Mermona, Nurse Bascones, Rena, Fee, kay Terence, sa naman ay nya ato na lang undangon kay wa man tay tuba. Ay lantag na tay tuba kay so na lang ko sa kwarto ani. Dagkot og sigarilyo. Kay antay kauban na ni. Tada ko kay bulan. Nindot og kuan pa, no. Daghang salamat kaninyo. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel, Gani Dotolios Vlog. Sa umabot pang panahon magkita rata daghang pang video na to nga akong ipakita og makalingaw ninyo akong paningkamuto na. Daghang salamat kanunay sa inyo nga way sawang paglantaw sa akong channel bisan ang akong ilong nagahapa looy kayo na akong ilong ay way gira kayo kanunay naghapa. Shout out ko sa akong mga amigo das taga Mindanao, Mapia Magabi kaninyo Maguindanao, Tayan Kaka, Nagaraya ug sa akong mga partner sa kapa kapa parts Lice, parts Biki. Daghang salamat sa inyo nga okay lang ginuray mantigo sa akong mga ka parintehan. Shout out ko
sa dili ko pa homnon, shout out sa Dutolio family, Basconis family, Laben, Digorio, shout out kung saan sulok ng mundo og sa Pilipinas. Daghang salamat labi na sa Hindang Leyte. Daghang salamat kaninyo og amping mo tanan og lugar sa akong asawa sa prosperidad. Amping mo diha kanunay sa iyang pamilya. Daghang salamat. God bless. Og mayong gabi kaninyong tanan. Ayaw kalimot pag-subscribe. Babush!